Lid, Boss, nanata dere. nusok na din, boss. Nate kitaon kay nakoy kwaon sa usa ka tawo karon. Di na, dapit. Dere dapit. Sure ka na, boss. Naro sa diya si babaw diya may sabot makita karon. Di ka makapiki na, boss. Dili ta maapik kay ni Lid. Kaya mas madamay ko ba? Sana mga pagahi diha ay sige gidlok-adlok dra. Ano nga basig, ano ba? Basig, delikado na ba? Basig dako nagranggo, boss ba? Kaya ka bala ka Lid. Oy kadlukan. Ako pa. Tara. Tara, sunod ko mo, ha? Asa man to sila bay? Oh, nagkitaon ni mo diri ka pati magmingawa gani oh. Ay si balata argo diha Lid. Delikado dong tadi ang mahalataan tadi ha. Diri bigud ngahawan kay dapat sa mga suksok. Dili pa may nagsabot magkita ko do pa man naabot. Grabe piliin po yung lugar nga kanang ano exclusive po. Kupin kayo o tanaw ra gud. Unsa man ni sports complex mo gud ni? Sports complex mo gud eh. Dahil kabalo ka, mo din diri na mo gituyo no para di kay malatas tao nga. Nami transaksyon. Uy. Patay, may balas ako daanan na boss, kunsa na boss. Ay kabala ka Kalbon ulit. Apay tao ba mingaw po? Anay tao pero unsa man na iro ra man ako. Naglingkod isa ka buok. sa diin na. Ang importante karon maabot atong epektos nga gipahatod Sa diri. na orasa o naabtan ng tagulan no. Wag gyapon na naabot na imong Ano giingon. sa reklamo no bigyan na karon paabot sa. Na yun, may kaupan ni no. Unsa badi ko nimo. Asa nang to kita bay? Kulba bay kining kita ko bay dapat di jud ko magbiyansa. Dapat mahatag yun ako ng ipiktos siya. Asam to sila. Matay kulbaan man ko ano eh. Tungod na ning ilang gi-order sa kuha ba. Kasi gunyag saong ko nila diri basi nagtulisong ko nila. Na pati kaatik ra lang kani nga ilang orderon. Para na sila tuyo sa kuha. Lisod ba kining lugar diri? Sus puros mga tambay diri mga maoy kayo. Ah, basi niya dahil kinarong. Tuon na ko ni. Atod na ko ni. Tay boss kanina ra ta diri boss manaabtan lang tag-ulan. Dugay de katatawanan no. Kita ni mo. Hapon. Oy mga pon. Namoy gipabot. Sumni. Sumni boss. Ay, sus namoy gipabot. Oh, Sa na. babot nimo, sa may tuyo nimo. Namo ko kami up ba. Na nag-order sa kuha. Basi mo ni boss. Amo na Ano mo palingkura palingkura. Lingkod sa boss, lingkod. Ay, sa boss. Lingkod boss, lingkod. Ano mo? Ay, boss, tinarong mo yun yung kuha, boss. Palingkura palingkura. Ano mo kita? Mo ni sa mo ni. Ano ni? Mo ni. Sa mana kompleto ra dem gidala. Kumplito, kaya wala ginakuha pa. Unsa din mo gi-order siya boss? Simpir na nga mga epektos Lid. Pero ay nasig ko andra ako rin bahala ni. Nya, boss, dayon na naman nagkuha, boss. Paking layo abi na ko di kanan, boss, oy. Paking layuan ninyo, hagyod. Ano na mga na magdayonon ba kuha sa taram sa may kwarta? Kaloko ni kaloko Ano ni. na ako boss? Dili man, wala na ko ba. Kitapot ko gikan kuha ba. Like, paktis-paktas di country. Uy, uy. Uy, kaila ka sa Sure mga, na? kaila ka sa mga. Wala, gyud. Sure na iya. Kaila. Sure na iya boss. Sir, ayo, sir, ayo, sir. Oh. Git ano ko mayon sana? Oh, Umot man ni boss. Ano mo gi-order boss? Balaya. Umot man na. Panggol nga tao ni. Wala niya pre, pero katunga na lang. ako man yung mag-order. Ingon bitaw ko, kung katong bag-o ba, ka nga, mahala na, oy. Ako di pa barato. Giain ko nga, sige boss, mag-sale me. Ang 2,000, mag 1,000 na lang. Gikatunga ko na ko. Uy, gaya-iya ra ginang naon nimo. Ay sig takatagag jawit ya. Sa man unsa man ni ko boss? Birahan na ako ni. Bigsay na lang ni. Ay. Bigsay na lang ni. Ay na udah bigsay. Ah. Digsa na to kwarta. Unsa bayaran na to na mandarin ka. Ikaw excited Oh, ka. 2,000 tibuok. Ay, boss, sabi, boss. 2,000 ba? Inyo mo sabot 2,000. Mani. Wala kaila ni. Ha? Sa paan kwarta boss. Sakta ko na si Maron. 2,000 na. Dito na. Tibuok Ikaw na 2,000. makambyo sa bangko na. Dito na. Ilan ni mawa akong sabutan, boss. Saan ka sa buta Oh, to? una. Ilis. Iyo, sa ilis. Dungagan, dili kay ilisan. Dungagan. Oh, 2,020 na na ha. Mm. Ay, boss, di ba bata ka istorya tong transaksyon? Basta mo na to. Boss, ambito. Pwede dala to, boss. Kita mo rin bala dia. Dagon na ko ni. ninyo kuan. Una na ko dito. Dili. Testingin nyo ni. Testingin nyo ko ninyo. Wala, iso kay Amerigon. Testingin ko. Amerigon. Tanawar kung paumot mo. Nanimaw ko buanga ka. Ikaw may nagpili na, boss. Igo ra ko. Pag abot sa mong order, igo ra ko may hatod. Kana jaw-jaw ni hilukan ta ni boss. Ayaw, sir. Ayaw, sir. Sige. Spray! Ayaw, sir. Oh, flying tiger ni pero makahilo ni. Balik ko. Balik ko. Boss, bantog rin ang mga delivery diri. Moingon nga, di nila kaya mo hatod diri. Katinuod lang, dili ako yung nag-deliver na. Igo ra ako yung may dala na. Ako yung nagpasalig. Ako yung sugat ana ninyo. Kabalo mo nga nung nga na akong diskarte.
gusto na ko makita mong duha na mo'y mga way klaro diri ba, mong biktima o mga delivery boys ba. Karon kay nakitaan man ta mo. Oy, bastos sa baba. Lain batasan mo sa. Pera. Ano ka ni? Ano ni? Pulis dito. Boss, tanawan lagi working nanti ka, boss. Boss, boss, pulis man na yun, boss. Pandamay. Pas mo, pas mo. Oy, esa, kasi may istorya ka pa nim. Boss, ayaw tao, boss. Boss,